Ingon kagahapon si Congresswoman Jervel Luistro sa Batangas. Siya mo lead prosecutor sa impeachment trial o niya ni Vice President Sara. Matan pa niya, ang inipanay karon sa senador, kay di naman to kabutar yun, si Senador Bato de la Rosa, kaya nagtago-tago naman kuno ilang bato. Kaya si Jinggoy, maayo naman kayo dito, naghukas naman kayo na may paikiperting alimutas prisuhan. Ba? 22 na lang yung kuno. Therefore, ang 2/3 vote sa mga gustong mo pa-impeach ni Vice President Sara, 14 na lang. Ambot lang, lalisonon pa nila. Di lang tamo apel ang lalis na manggawas sa Facebook ng mga laking papaganan kaya bisag kakuhag o sa ka subject sa College of Law, mukalit ang abogado. Ba? Kuya, bitaw na yung social media. Ay, matay, ako mga amigo, mukalit para kamao. O, gay ka school lang College of Law ka. Sa ka-subject, kato na sila, laki na. Tangilingiga. Anyway, sige lang. Ingo Jervel Luistro, silang mga prosecutors, kanabang, o sa kuwan pa mga, mga piskal ba, sila mo nagtaral sa hukmanan ni Vice President Sara. Sobras 30 kuno kabuok ang mga testigos o witnesses against Vice President Sara. Ilagyo ko nung ipaniguro nga kalin 30 kapin ka mga testigos nga wa pa ninyo hikit isukad. Mutong haran eh. Sa habig po ni Sara, ay di apos ba yung defensor kasamok-samok? Napod sila ilaha nga giingong sobra po 30 po ning amuha. Gikas 18 ka mga ex-marines ang gianggaag kargador. O ba? Unya, di apagunoy laing 14, sobras 30 po. Paskan daghana ni ani ay. Kini gailog na kinis bukog, matod pang Jervel Luistro nga, kinahanglan mapa-impeach yun ang Vice Presidente aron malimpyo na ang kasamok sa nasod unya makaginhawa na kuno ang taong bayan paskang luoras inahak. Perting luoras inahak nga mosulti taong bayan kanunay ang ipaon. Apoy ng regards ni Oplok si Engineer. Hindi na wala lagi ka mo kuan, boss. Wala lagi ka, Engineer, wala lagi ka mo request of kantang may krama. Anong si Oplok? Anong say? Regards ni Oplokers. Nagagawa sa ospital gahapon at Sabado nakapiyansa na. Pirtik yung luura. Karong adlaw ha. Si Mike Defensor, matod pa siya mo nagpahibaw. Mura na siya kuan. Mura na siya senador nga way lingkuranan. Doon ako na ipagahimoon nga Senate Blue Ribbon Committee hearing, wala dito Senado at tulis Idsa dapit. Samtang, ingon po si Erwin Tuplok nga wagi schedule karon lawa ugma pa noon. Loko na. Ugma pa lang magpili og kanabang mga committee chairman. Kay wa magin mahitabo nga doon ay Senate President. So, di na po sila ka-elect og chairman sa matang committee ba? Now, matod pang Erwin Tuplok, why schedule karon ay? Basta grabe ha. Unsaon ni mo pagkahibaw ani tarong bagini silang tanan nga puro man gipasangin lang mga kwotan. Tanawa ra gud og bingon kag ang namasangil. Kani mo sila may namasangil, sila mo tukmod sa kaalautan ni Sara, pinaagi ni Jervel Luistro, ni Joel Chua, katong Manila Congressman, silang Bicol Tarok, Portenis, si Juan Teriridon, Laila de Lima, sus, kini sila, limpyo bagyo ni sila. Katong giingon ni Senadora, aning Senadora, Miriam Defensor Santiago, nagkamong na masangil, ni Aning naman po, Chief Justice Renato Corona, kabahin lang sa iyang salin, limpyo mo. Ha! Kining mga namasangil, labaw pa nila. O ba? Bastang grabiha. Kining mga namasangil nila. Kung imo tanahon, labaw pa ni mga tulisan.
ganong ilugon man gyud sa Malacañang ang Senate presidency. May puhong po ni Alan Pitiki Cayetano. Tungod kay matod pa kung ang grupo ni Alan Pitiki Cayetano mao'y mango sa Senado, ilaha pong Senate Blue Ribbon Committee, headed sa iyang igsuon nga si Senadora Pia Cayetano. Pero ang pangutana din kinsa may kugnon? Kato pong grupo ng Lambangan. Pero, karipong kang sirwen na mamudungwa ko, no? Posibleng sirwen ka sa liyan ay Senate President. Kinsa may kugnon? Ang karipong si Otso ka ex-Marines. Ika ni si Noybe, si Ruby Unagan. So, okay na mo. Yung anay lang yun ang sitwasyon. Unya, ipasangil tanan, duha ka habig, muingon nga, pira ng taong bayan. Paskang pagkaluura, grabe yun kaluod. Pira ng taong bayan. Ingon, Sir Beluiso, sobras 30 na yung mga testigos. Ingon, Boss Mike Defensor. Kaya Mike Defensor, kailala mo na yung porbida. Ingon, Boss Mike Defensor, di ako may sobras 30 po. Naloko na. Grabe ang naghana. Isig pasangin lanay. Kinsa man yun ang tinuorang limpyo ani. Di sa kumutuong si Jermel Estro na limpyo. Di sa kumutuong si Laila de Lima limpyo po. Astang grabihas kabaga yun sa mga naong. Unya, umingon na bag kada rason. Bisag asa ni nga habig maingon na nga dahil sa taong bayan, pira ng taong bayan. Sus, may mga baba ni lami yung kayong pangsilaban. Kung makadungog sa may klama ni maingon na yun, yawa! Pawa! may botag ni Engineer Lima si Campo. Og sa iyang kapikas nga si Nanet, nga maan niya kung ambungan. Si Engineer Edmond Alviar po ang kilabot ng mga Koreana sa una. Diya pa ambungan kayo. Ano ang tiilong? Si Dudong Ruby Unagan. Kaniron, may bawaan man O diyan na pirting gubutan Kay human sa State of the Nation address ni Bangag. Ikalima, nga sona ni Marcos, ang iyang niaging 2025 niingon siya, tungod sa flood control anomaly, mahiya naman kayo. Karong July 27, I think 27 na ikapat nga Lunes, mao na ang gikatagda nga report to the nation o SONA, July 27, posible na mao ba ng pizza ang Lunes, kapat nga Lunes. Basig mo ingon na po si Marcos nga nahiya naman ako. Hastang grabiha. Pero buyag na lang yun. Matod pa ni Boss Ludwig Umiga ang Pilipinas. Tinoon na, boss? Na puro na ng taong bayan ang ipasangil por pinangilara. Akong balikon o greet ang maanyag Diaz Maria Luisa. Si Miss May Ash. Morning ni mo, ma'am. Kunting batia, ginitanaw ha. Inig. Ganamang presenta sa mga ebidensya unahan ini. Makitaan sa mga tao nga, matitinuod mo na ining kang Sara mo. Manggawas man dahil ng mga patinaghan ng may laki ng social media. Inig abot sa panahon ng manggawas na sus karon. Yan na dayon. Ang mga may laki, sigwa gani ka. Mga kaagig kaso, marag makato na mas maayo pa sa mga abogado mo explicar ko o aris Facebook na mugawas na din asus kayo lang diskarte. Pero kung ang mga katawhan maoy mutingog gani kontra ni Vice Presidente Sara ba? posibleng ang mga senador judges magganoy pod ang ilang mga hukom ni Sara de daghangi kay nagbinuan. So ang mahitabo, ang malitagang absuelto na. Karon, og ari ka sa Kambangag. What if, ako lang puro lang kana na ang pananglitan. Og dili gani presidentes, di gani ma-impeach si Sara. Unsay mahitabo sa pamilyang Marcos after
Di pila ka kabuok ani nila sa mga sakop sa Malitagang ang magpinarihan ni Saldico. Baton pang buslod, wiga mo di na mausap ang atong linaktan, makadungog taan ang linyada nga para sa taong bayan, sus Ginoo ko. Lami mo muo ng baba lagi, boss. Sabi ni mo, lami kayo muo ng baba ng mga congressman nga para ginis taong bayan. Ang bayan sila kabuang. Now, kung pananglitan na nga, pananglitan na eh. O di ma-impeach si Sara. Dakong kadaugan sa mga DDS. Pirting makapagpak tingin lang. Kalimang ka, sus, yun, gidungog yun ang pag-ampo na mo ni Tatay Digong. Ba? Tatay Digong, wagay mo mailhin, di po mo kinugos mo niya ang tatay mo. Ganip, o dunay mahitabong pag-absuelto ni Sara sa impeachment court, posible nga pila ka kabog mag-alas Saldico ani nila. Pila ka kabog magbato de la Rosa. Sigurado gawas ng bato ani sa mahakaron. Sa 2028 ako na pod kaya ang iya termino until 2031 pa man. Ini ka 2028 si Senador Bato de la Rosa still senador pa. Ini ilis o presidente si Bato na ara. Naloko na. Ingon ang presidente ay nagpadakop ay ipadas ICC kay napay sa warrant to arrest. Unsa may mahitabo? Kay kana pagdakop og pag hipos anang mga gipasanginlan naa sa gobyerno hangtod ang aning mga orasa sila nagsigig pangita adtong mga wag hinungdan nga John Beck Rimulya nagsige nagpabuwas baba. Awa, kun pananglitan og mugawa si Bato in 2028 after election June 30 sa Odo. Ipadako pa baka sa bagong presidente assuming si Sara no dili na. Mahimo na po siyang usas mga hari-hari sa Senado kay mo end man po ang termino na lang si Erwin Gatchalian, silang kisama ni Risa Hontiveros, daghan kayo ang mo last term aning 2028. Mabada Risa ang kauna yung dagang presidente. Pero kinsa man ang ipuli, ang ayan ba po si Sara Duterte nga mamahimong presidente. Ang katong mga Marcos Bangag Group, yun din, dili lang kay Sara, kay pwede na naghana og confidential funds. Naloko na. Pero murag magkumpirag ta mas ginawa ni Mike Pintor. Tagaan maginig, tagaan ginig pwesto kay pwede na paning kamot, hapit yun sa epilog padakop. Pero tanawa ninyo, si Mike ni Pintor ko nakaila lang mo ni. Kay mo man langas kay siya mga nagpahibaw nga na ay Blue Ribbon Committee hearing karon. Adto ko no sa Red Ribbon Big Shop. Kanis Mike ni Pintor mas dirty pa sa tanang dirty. Masugo pa rin dirty sa tinaon lang. Parting inigiga ni siya salida oy. Ang tanan ani mura man mediator nga og duna man gani minalita kaniya sinako po niya. So kani ato ning balik-balikan og hisgot sa umaabot pa mga panahon labi na July 6 man to tentatively ang impeachment trial yon ni Sara. So July 6 og sugod ni although dili pa man wa pa may session ang Congress ana. So tanaw na to kung say salida aning mga prosecutors pinaagi ni Sirvil Luistro nga mo'y nanguna Apilala de Lima, Bicol Sarok Party List, Bicol Tarok. Oh ba? Ere Ridon, Joel Chua, siya pa ubang mga abogado niyang kuan. Si Kuan Renico, babae niya, attorney Renico katong sa Kabataan Party List. Apil mo to. So, daghani silang mo prosecute ni Vice President Sara uban sa 30 kapin ka mga mga witnesses kuno nga ilang ipresenta sa mga ebidensya nga ilang nahipos. Naloko na. Di ay nabiling os kaminoto kapin di na ni ang tiwasok ni karat ang mayo. Undangan tanig sayo. Less than a minute lang, more than a minute lang ang nabilin pero ugma hopefully marang-arang na ikit. Naloko. Murag di tingay epektibo tong luya og alimonsito gabi.